Kaduda na dyan dyan pirada ba? Sige pre, sige pre! Oh, pagkakamit ako pre, sige pre! Tanawa na lang ke! Ha? Unsa ka? Tanawa na yung kabuha ko! Sus! Tungod judaning social media, naanay dagang nasakpan nga bana sa asawa. Kana, sige, push, push, push! May ganin niyang bana, duwa rin to'y kabisihan. Han! Push! Oh, ay sa kanya nawag. Push, push! Kana! Ay, kabugo, oh! Sinsulo sa tower! Back, oy! Back, back, back! Uy! Si Kumari. Mare! Kapasa na ka sa balita, Marie. Oh, Mari. Uy, ako pa, nakabasa ko sa balita dayon. Uy! Muna ka na mong bana nga sa Jeffrey, Marie. Pantay, yun na, Marie. Oh, Mari. Uy, kay baw ko. Eh, grabe na biyang kabit-kabit, Ron. Dito, Mari. Pero, Asa na siya, Ron? nadaman si Jadiri, Mari. Nagduwa. Back, pre, back, pre, back, pre, back, pre, back, pre, back, pre! Push, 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 push! Ay, oh, Mari. Uy, salamat sa imuhang tambag, ha. Pero, dapat ko'y buhatin dari. Hindi na ta magchika, ha. Oh, sige, bye-bye. Eh, Han! sige. Oh, unsa man? Ay, wa man, haning ako nga. Pagpadayon sa mong pagduwa, kaya ako dagan pa kong buhaton diri. Oh, okay, han. Kunyahan, ani ra ka ha, kay manglaba pa ko. Sige, han, kaya ako rin maghugas siya, han. Ay, okay ra din ako ra ikaw diha. Wala ka, Sleeping Beauty ra ka diha, o ning ako dari manghulo ko. Pagpadayon sa imong duwa. Ha? Sure ka? Bahalag maghapon kasi duwa diha. Anong ba? Sure, Jud Kuan. Kinasuran. Ah, okay. Eh, push ka na! Ah, grabe batak ka, uy. Back, pre, back, pre, back, pre! Kapuya, eh. Sige na. Bahala na, basta kay nara na si Jadihas. Sige, back, pre, back, pre! Di magsigitan o itong mga sigig kaikiay. Kana, pre, sige! Back, pre! Ah, push, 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 push! Kana, pre, sige, pre! Kana, pre, sige, musulod ko sa tower, musulod ko. Musulod ko, musulod. Kana, sige! Kana, pre, sige, pre, kanang, lami, pre! Unsa dyan, pre? Unsa dyan, pre? Lami, asa mo sa set, pre, oy! Tarong ya, ah. Ay, wala, han, kanang, lami, kaya ang set sa tank ba? Magaling kang kupal ka. Nice game, pre, nice game, pre, nice game. Usa pa ka game ta, pre, usa pa, usa pa. Kaduda na dyan pirata ba? Sige, pre, sige, pre! Oh, pagkakamit ako, pre, sige, pre! Tanawa na lang ke! Ha? Unsa ka? Tanawa na yung kabuha ko! Sige, ba? Uuhon lang yung radyo, pre! Doon sa makuha ka. Uno! GML, rabag ko. Dad! Basin gusto ka makita ng star ba? Ah, grabe yung hapuahan. Ay, tagaan bigyan ng price. Ay, nabuto ka extra star. Han, pwede naman wala po yung price. Basti nakalimot ka ha, nga na sa amin sa imong likod! Sa akin sa likod.